Wapa mo kapuya. Lara. Sa unang 7 kapagbasa gihisgutan ang katingalahang mga buhat sa Ginoo nga iyang gibuhat ang universo, ang kalibutan, ang katawhan. Nya sa dihang nabuhat na ang katawhan, ang iya na sang pagluwas sa katawhan kay nasudlan mag-virus ang iyang gibuhat, nasudlan og sala, unang nagsigi na sad siyag atiman sa iyang gibuhat. O niabot yung panahon nga di na gyud matabang, di na madaog ka ng teknisyan lang nga ordinaryo, siya na gyud mismo mo'y nagpakatao. Kay haron iya na gyung limpyuhon ang maong kahugawan nga murag kunog sa tuy gihulagway ato, murag babaeng gidugong. Nanong kadto mo sa gihimo nila example noon. Hugaw kunugayo. Muna, lingian na imong tupad. Ing na hugaw kay ka. Ing na ba? Hugaw kayo, labi na og pagbasa, giduka-dukaan lang nimo, samot yung kag kahugaw. Hugaw kayo ang kalibutan, mga igsoon. Ang gihimo sa Ginoo sa unang pagbasa, niingon gid siya, og nakita niya nga maayo kayo ang iyang gibuhat. Dili hugaw ang iyang gibuhat, maayo gyud kayo. Pero karon hugaw kayo, labi na din sa Pilipinas, hugaw ang politika, hugaw ang atong palibot, hugaw ang atong relasyon, hugaw gani hasta ang atong mga debosyon, hugaw. Hasta ang mga binuhatan, mga batanon, hugaw, mga hugawan kayo din agani kamaong manglimpyo. Di ba? Sagaran ros mga batanon, hasta kuno mga babay, di na kamaong manglimpyo. Sa una, lipay kayo ang pamilya basta na ay dalaga, kay limpyo kayo karon. Ang mga dalaga perti kunong hugawana na di sa nontanan. Ngilingay mong tupad na limpiada ka na kuno limpiada. So sambot lang limpyo rag maglakaw-lakaw padong aris gawas aris mga tao, pero imo nga to sa ila murag yung bayis milo. Mga pari, hugaw sad, hugaw binuhatan, hasta ang simbahan perting hugawa, adto ka sa Kristi perti hugawa, samot ng CR perti yung hugawa. Hasta ang atong mga public CRs dinhi sa atong nasod, kadaghanan mga public CRs, masimbahan man o magobyerno perti hugawa. Nagpaila nga ang kasing-kasing hugaw. Muna, si Kristo nagpakatao. Naningkamot siya nga iyatang limpyuhan o gitawag siya kahayag. Kay inighayag manggod mga igsoon, makita nimo ang mga buling. Hilingay mong tupad. Ing na hayag naman yun, tanaw nimo sa kong naong, bulingon. Ingna ko no, tutoki ba ang naong niya ba? Kamo, pag tinanaway ko mo sa naong, hayag naman yun. Ganiha, ngiob-ngiob man tog jutay. Karon sidlak naman tanan. Saman, hayag. Limpyo ra. Kinsa may makalimpyo sa ato karong hugaw nga kalibutan, hugaw sa moralidad, kaning pinatyanay, kaning abortion, kining same-sex union, kining pagpuyo-puyo. Grabe gyud ang hugaw. Muna dili lang kahayag ang atong giseremonyasan karon, nga atong gibag-o, hasta sang tubig. Ang tubig simbolos paglimpyo, bunyag. Muna karon do na tay bunyaganan. Nara ba tay bunyaganan nga kaslonon sad karong Mayo 1? Nya nga puyo-puyo na sila. Karon akos lang gikondisyonan karon kay bunyagan man mo sa ato pa malimpyo na mo. Nya kaning konpirmahan pa gid na sila diretso. Nya kalawat pa gyud akong giingnan.
Di naman sila kinahanglang mangumpisal pa ni Dayos bunyag. Di na sila, oy mga fla, ayaw na ninyo pakumpisal ha, basta inyong gipakumpisal. Tanong, konpermahanan niya, nakonpermahan gid sila mga 1 month before or 1 week before, dili na sila pakumpisalon inig 1 day before kasal. Unsa may ikondisyon nila nga dili na magpakasala. Nya unsa may saan ni magpuyo-puyo kana yung maghinikapay. Ako naman sa to silang gingnan, magipatawag bitan ako daan diri ako, wa na mo hikapay ha. Duko raman. Sura sa na. Sige, pangadto mo impierno. Ana, wa na gihikapay kay kuha naman mo gilimpyuhan naman. Pasabot kining tubig mao ni mo limpyo nato. Actually, sakramento gyud ang makalimpyo nato. Para sa mga taong wala pay bunyag, bunyagan aron malimpyo ang sala. Sa mga binunyagan sad nga nakasa kumpisal sad, bakal malimpyo. Sa mga gustong maghimog bata, magtipon og puyo, babae og lalaki, kaslon kana sang sakramentos kasal. Para sa namong mga pari nga gusto sad nga mahimong instrumento sa pagluwas og kalag, ang sakramento sad sa unsaman ordinasyon ana nya aron malig-on tang tanan ang sakramento sa konpirma. Mga igsoon, kung puy-an nato ang pulong sa Ginoo, makasinggit gitag aleluya aleluya. Unsa man na siya? Kalipay, pagmaya. Puy-an nato dinhi sa tong simbahan kanang thanks be to God. Unsa may tan-aw ninyo diri kanang makalipay ba ang naong sa tong simbahan o makaguol? Makalipay. Wa pa ni anhi dinhi nga naguol. Ana no? Nya ngano man tungod kay bisan tinuod gamay ra niadto dining simbahanan nya kanang muawas na tagmaayo pero naningkamot nga ang atong mga gamit o ang atong palibot atong gilimpyuhan, limpyo gyud. Munang donata dinhi kaning desiderata sa pag-maintain sa atong lugar. Ang acronym kay Cebu. Cebu. Ako na nang nasultis una, kinsay na hinomdom, way labot sa mga staff dinhi. Kinsay na hinomdom ninyo sa meaning sa Cebu? Way na hinomdom. Ang atong acronym na siya, ang meaning ana, ang C kay clean, nya ang E economizing, ang B beautiful, ang U useful. So kinahanglan ang tanan nga niya dinhi sa atong simbahan limpyo, clean, nya economizing, pasabot dili daling maguba atong ampingan mo nang dili nako unta hangyo nako nyo dili na nyo yatak-yatakan kana mga ludhanan, ayaw ibusdak nga mura mog nangasuko sa kalibutan. Hinaya lagana kay di na may economizing, mga guba naman unya na sa to pa atong ampingan dili mga guba unya. Beautiful mo na inigdayon sa inyong humas misa, ipakli po na diri, ayaw kanang iana lang diha nya yatak-yatakan, ipuson sad aron beautiful unya. Useful mo na dinhi ato magmisa ta labi nag Domingo nig humas misa na adayoy manglimpyo sirad-an usa natong simbahan. Ang ato sa mga CRs ato sa nang gipaningkamutan nga limpyo nya economizing, dili mga guba ang atong gipamutang diha, unya beautiful and useful. Di ba? Muna ay mo patakag pangluwa, hasta na mga paliyos, posporo, labay, hasta ng pagpanigarilyo, dinhi sulod sa tong vicinity, ato sa nang gihangyo, nga wa lang gid unta na hasta ng pagdaan ng mga iro dinhi, kanang anha ninyo diha ipasuroy-suroy, ayaw lang sa kay imura ng personal. Ana, no? Inana ba? Pero labaw sa tanan, gasigi gitag awhag dinhi sa paghigugmaay. Kaning atong slat-slat, bunga gina
lamdag na ni San Vicente Ferrer para maghigugmaay ta. Mo na lingi ay mong tupad ing na slot pa more. Ing na ba? Ing na slot pa more. Nya wag na siya kapalit, Easter Sunday na lang karon, wag gyud kapalit. Ayaw ninyo palapasan ning Domingo ha. Kanang pamalit na gyud mo. Aron nga gamiton ra ba na nato kayo labi na karon mosud na sang nobinaryo sa tong pista. Kutobra nas Mayo 3 ang atong slot nga para sa pista katong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. So ako lang ning ipanghisgutan tungod kay naningkamot nga ang gihimo sa Ginoo nga nindot kaayo, maayo kaayo atong ma-maintain. O kinsa may maka-maintain ani kadto ra yung naghupot sa kahayag ni Kristo og sa sakramento ni Kristo. So sa ato karong pagpadayon sa misa, atong i-renew ang atong commitments nga mahimot ang kahayag kanang inyong mga kandila di ang inyong gidagkutan, pasabot niingon mo moambit na mis inyong kahayag. Nya ini guman sa natog bunyag dihab, pisik-pisikan sa mog tubig labi na kamong giduka. Sugo-sugon ang natog hapak og tubig kay para makamata mo. Dili na lang pagpamata kung dili mahimo sad ming instrumento sa paghatag og kinabuhi, bag-ong kinabuhi ngadto sa uban.